Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Idana Ibarra. Uy! Nindot kaya na nga balita, attorney. Mauna akong gipaabot nga makagawas dayon siya, ugma. Dagan kayon salamat, attorney. Sige. Naa pa di ay pirmahan? Okay. Muana ako karon dayon. Upirma ko ana. Sige, attorney. Pabuta ko. Okay, bye. Salamat sa Ginoo. Makagawas niyo di ay si Idana ugma. Sigurado yung malipay siya sa nindot kayong balita. Dagan kayong salamat ninyo, Nelson, ug sa inyong mga abogado sa sobra ninyong pagpaningkamot para nako. Wala sa payan, Idana. Gibuhat lang nako kung unsay gusto. O angay lang sa biyod nga niya karon din sa inyo. Salamat do kayo, Sir Nelson. Bitaw. Sangko sa langit ang among kalipay, sir. Nga imo gid mi gitabangan. Diba, Paul? Mo lagi. Way sa payan ninyo nang imag ni Poldo. Kalipay na ko nga nakatabang sa gamayng paagi. O ako may mangayo sa ninyo og dispensa tungod sa gibuhat sa kong igsoon. Nagkasabot kay Mr. Mo lagi. Lahi jud ka kumpara sa mong igsoon. Bitaw. Tinuod gid kaayo na, sir. Maayo gid kaayo kang tao. Liwat kas imong amahan. Mo lagi. Bueno, Idana. O kaninyong tanan. Di lang ko magdugay. Makita rin hapon ta sa sunod gayon. Sige, Nelson. Salamat gid kaayo. Tuwa di ay. Dawata din ning gamay na kong tabang para ninyo. Uy, ayaw na, Nelson. Sobra na kayo ng imong pagtapang na mo. Dawata lang na Idana. Makatabang man na nato. Sige na, Ed. Dawata lang. Kalipay na ako nga magkatabang news gamay paagi. Gikan na sa akong kasing-kasing. Sige. Salamat kaayo. Kunon sa manggani ang inyong gikinahanglan din Ingnan mo niya ako palihog. Ayaw mo pagpanuko sa pagsangpit nako. Salamat kaayo, sir. Salamat, sir. Bueno, sige. Aran ko ninyo, Nang. Noy, Idana. Sige, Salamat. amping siya. Amping, sir. Kukot sa sila na. Pagkamaayong tao, no? Mo lagi. Pila may gihatag Idana. Ilong na makoy. Sang pagkauwam na ka daw. Sus, tungutan na ragani. Mo lagi. Anak lang ni ninyo, tiya. Be. Oy, ayaw, Dana, ayaw. Para na nimo, tipigi na. Kanasang imong kamot ni Makno. Pagkadako yun, basta dunay kwartay doon. Pita na, sus. Mura man og dako ra gid kaayo ning gihatag ni Nelson, Chu. Mukuha lang ko og kamay ini. Unya ang sobra, inyo na ni. Kana. Ilong na lagi naman. Dala lagi na ni mo, day. Tipigilan na kay makatabang lagi po na sa imong mga panginanglanon. Gusto man kita buwa, hani. Nakagawas mo lagi na si Idana. Matuli mo magpabilin pa siya og dugay sa prisuhan. Maunay wa na ko mahimot karon. Pero sagdi lang. Kay matod ni attorney, dili hingpit ang kagawasan ni Idana. Padayon paghihapon ang iyang kaso og gimanduan siya sa korte nga dili mo padayon sa pagpanambal sa mga tao. Mao ba? Mao na giingon sa atong mga abogado. Pero dako gihapon ang posibilidad nga mapriso gihapon siya balik. Kun makalusot ang kaso nga kriminal nga atong gipasaka batok niya. Mayo tawag mabalhog sa prisuhan hangtod. Asa raman din na paingon ba? Kundi palang unta na magsamok-samok ang imong igsoon. Di unta na magkagawa si Idana. Han, ayaw lagi kabalaka, ana. Pasag din na lang nas Nelson. Kaya wa pa gyapon na mahimo. Ay,
Delikado biya kung magpadayon si Idana sa paghimo siyang pagpanambal. Tanawon ta lang. Musamot unya og kasukamod kung magsupak-supak sis balaod. Lisod naman yung mga way bangkaaga sa balaod. Magpasagad lang. Nagtutingali sila nga makayo na yan niya sila sa pagpanambal. Ako na nagiingnan na nga itong mga abogado nga ila gining lihokon aron mataral ginas Idana sa bilangguan. Kinahanglan tinud-on yun, honey. Ug di siya luwag-luwagan. Ayaw lang kabalakahan. Ako rin mahibaw ining tanan. Oh. Kinsa na? Oh, ako ablihan ko kisa na. Mayong hapon, sir. Oh, Badong. Si Toyo. Na si Ma'am Leslie, sir. Nga na ba daw? Um, Ano si Toyo? Ma'am, makig-istorya ko ninyong duha si Sir Piping. Kaming duha? Wakilabot, sir. Wakilabot. Oh. Sila rin daw nagsuon, sir. Wakilabot. Oh. Si Sir Nelson ug si Ma'am Leslie ra. Unsa man ko na Toyo ni Papa? Ay, wala ba kung mahibaw, ma'am da? Basta kay pagtuon ko lang mong duha, wakilabot sila. Okay, sige. Musunod ako. Sige, alas ko, ma'am. Sir, alas ko, sir. Apil ko? Wakilabot. Kandahan ganito ka na eh. Palagot siguro eh. Mas sino maglalis na sabon niya mo, ha? Mas mayo siguro nga ubanan laghapon ta ka, aron di na makahilabot ni Mus Nelson. Okay, sige, Han. Adtoon na to si Papa. Unsa may atong hisgutan, Papa? Gipatawag ta mong duha dinhi. Kay gusto na ko nga mahusay na mo sa inyong kasungian. Ako, Papa. Nakaila ka gina ako nga dili ko plastic kapag kababay. Muprang ka og musulti ko gusto tinuod, ilabi na nga. Mabantayan ako nga sayop ang iyang pamaagi og mga plano, di ba? Gusto ko nga matuldo ka na ning mga isyu, ha? Nahibaw ko nga naglalis mo. Tungod kay dunay babay nga gustong mo tabang sa akong kahimtang. Oo ko na, Papa. Muna ilang gipatuo sa tanan nga kuno kanang babayhana ngilngig nga mananambal. Pinaagi sa mga patuo-tuo og lana nga dunay hilo nga ipainom nila sa mga tao nga ilang mailad. Dili mangingilad si Idana. Unsa dili? Ha? Bantugang mangingilad ang kaliwat ng babayhana, Nelson? Ug sukad pa kani adto, ang ilang pamilya mo'y gikasilagan sa tanan. O gani, gipatay ang ilang mga kaliwat tungod sa ilang mga gihimo nga manghilog mga tao. Dili na tinuon. Usa na kada kong tumo. Jesus! Ayaw na lang kong paglaban, Nelson. Naibaw na ang tanan nga usa siya ka-leader sa mga kulto. Mga kampon sa demonyo. Gusto na lagi. Wa ko makailan niya ng Idana. Ni anak ko ang desisyon kung mutuo ko og sa dili. O kung sa may desisyon ni mo, Papa, magpaihilad ba lang ka sa ilang gipatuo diha ni mo? Sultihin mi, Papa. Padungga sila sa imong desisyon nga dili ka mailad nila. Kung noon sa may akong desisyon karon, kinahanglan ang tanan mo tahod. Pa, kung mo yun nga, di ka mutuo na mo. Wa mi mahimo. Ug di na mo ipamugos ni Idana. Dili na mo ipamugos si Idana nga makatambal nimo. Among tahuron. Kung unsa man ang imong desisyon. Sige pa. Isulti na mong tanan. O sa may imong desisyon? Mutuo ka ba nila o dili? Ang akong desisyon, gusto na kong pahanion si Idana. Unsa? Gusto ko nga suwayan ang iyang katakos kung tinuod pagyod siyang makaayo nako. Apan, daghan kong mga kondisyones niya. Mao nga gusto na ko siyang maistorya sa personal. Ugma Nelson, paanhiya si Idana ug patubangan ako. Pero Papa,
Maunay kong desisyon, Leslie. Busa tahura ninyo nga akong desisyon. Yes! Yes! Midao kita, sir. Nalipay bitaw ko, Badong. Nga mo to'y nasulti ni Papa. Nagtuog yun ko. Nga lahi ang iyang isulti. Huwag ko magdahon nga nakadesisyon siya o ingon niyan to. Bakit ba sabot, sir? Gusto po yung mabuhi si Sir Piping. Nalipay kay ko sa iyang desisyon, Badong. Dako nga akong pasalamat nga to sa Ginoo. Believe ko mo sir na. Apel ka na, permi ni mong Ginoo. Oh, natural. Di man ko relihiyosong pagkatao pero miila ko sa iyang gahom, Badong. Way imposible sa Dios. O mahimo niya ang tanan. Praise the Lord, sir. Asap. Always say a prayer. Bueno, Badong. Ato na to karon dayon si Dana. Ato siyang pahibawon nga ugma. Ato siyang kuhaon aron nga moatubang ni Papa. Aring na sir. Kang dayon. Adto na to siya. Bisit! Bisit ka siya pagkaamahan na, oy! Bisan ka naging matyo na magpailad pa yun. Oh, gusto yun siguro siyang matiwasan. Pero Han, ato ning klarohon og maayo. Ngayon saman. Ikaw maging nasuhito anang Edana. Tinuod jud ka ng makaayo siya sa mga sakit? Sa ako yun hibawan, nasa guno na si nangaayo o nasa dili. Pagklaro diha, Ronnie. Delikado kung simba kong mataymingan nga mabuhi pa si Papa. Sigurado yun nga mapalpak ang atong mga plano. Mapitan na akong gingonin mo. Nga kung pananglitan mahatagan pa o kahigayunan nga mabuhi pa ang inyong amahan. Unsa pa itong buhaton? Naglibog ang akong utok karon, Ronnie. Wa ko mahibaw sa tubag kung malipay ba ko o dili. Basta, dili ko gusto nga matambalan gud si Papa. Wala, saom na ron na. Nga nakadesisyon naman ang inyong amahan. Nga makikita gud siya ni Edana ugma. Kinahanglan nga naagyot ta. Kaysa higayon nga mo atupang si Edana ni Papa. Na ako'y buhato niya. Unsa may nasi mo plano? Tawagan ako si Hepe. Ako siyang sabuton nga ipadakop na ako siya pagbalik. Ilabi na nga. Gidid-an na siya pagpanambal og usab. Maayo ka na nga pagi, hani? Musalir ka na nga pagi. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!